Nganong niingon man si Jesus nga kung labayon ganita og bato, balusa na to og labay og pan or tinapay, ngano man na ang gusto ipaabot ni Jesus mga igsoon mao ni. Kung labayon tag istorya nga sakit sa ubang tao, kung dauton ta himo-himuag istorya, dili na to buhaton nilang gibuhat nato. Kung dili, ato silang balusan o gugma, bisan sakit kayo ilang gihimo nato. Ang atong ibalos, di kita mausab nila, mutagad gyapon ta, maghimo gyapon tag maayo nila. Kung naay mga kaayuhan, mo share gyapon ta nila, no? Mao nay tinapay, mao nay pagbalos nga gugma. Ang ilang gihimo na to sakit kay gipakaulawan ta, pero wa ta ni balos og sakit nila, kundili atong gibalos gugma. Mao nay gusto sa Ginoo. Lisod no? Lisod kung kita-kita ra kapanuban sa tabang sa Ginoo kanang mga tawo nga ning labay og di maayo na to. Grasya sa Ginoo, magpabilin tang maayo nila. Balusa na to sila og mga maayong buhat. That way, atong gipasidlak ang atong kahayag kay ato man silang gipakitaan og gugma taliwala sa kasakit nga ilang gihimo sa toa. Ampo amping abante. God bless everyone.